song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang mga grasya nga atong gikinahanglan ng mga katawhan, labi ng atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan, makakaplag unta sa gingharian sa Dios dinhis kalibutan, pinaagis paghigugmaay ug pagsinabtanay sa matag usa. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay diha sa pagkahibalag, pagkakaplag nila sa tinuod nga kalipay sa gingharian sa Dios. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tudhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa duha ka papan, nga gisulatan sa 10 ka sugo, wala siya masayod, nga nagdanag di ay ang iyang naong, gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron, og sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila nga nagdanag kini og nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises og si Aaron og ang tanang pangulo sa katawhan, miduol kaniya og misulti si Moises kanila. Human ni adto, miduol ang tanang katawhan sa Israel o gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya didto sa bukid sa Sinai. Human si Moises makigsulti kanila, gitaptapan niya ang iyang naong. Apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakig-atubang o pagpakigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang taptap hangtod nga mogawas siya sa tulda. Og inigawas niya
sultihan niya ang katawhan sa Israel, sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya, ngadto sa katawhan, ug nakita nila nga nagdanag ang iyang nawong. Unya taptapan na usab niya ang iyang nawong, hangtod sa sunod higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Hibayaw ang Ginoo nga atong Dios. Ug simbaha siya diha sa tungbanan sa iyang tiil. Kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises ug si Aaron iyang mga pari ug si Samuel, usa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan. Nagasangpit sa Ginoo ug gitubag nila siya, o gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan, ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka umang. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya tungod niini. Milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya gipalit ang mutya. Ang ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, O Kristo. Ang kabalaan maunay naghari sa gingharian sa Dios, holiness. Ang nahitabo ni Moises na balaan kay siya, nidanag ang iyang naong. Maunang diris unang pagbasa ni ingon nga gitaptapan ni Moises ang iyang naong basta moatubang siya sa mga tao, kay mahadlok man silang magtanaw siyang naong nga murag magdanag. Lingi ay mong tupad na nidanag na ng imong naong. Ingna ko no. Kita ra ba kusog kita mangandoy og mudanag ang naong, papution ang naong para mudanag. Dili na mao ha. Kaning pagdanag sa naong kanang murag musanag siya. Aura ba? Aura. Kana mga tao bitaw nga magtan-aw kas naong nga mura kag malipay magtan-aw, mura bag balaan kay silag naong ba, aura. Nya kanusa man na mahitabo kung sama ni Moises sama sa mga santos ato gyung biyaan ang tanan. Si Moises mobiya sa tanan og mosulod ngadto sa tulda. Makigatubang sa Ginoo biya gid tanan hasta pa sandalyas hubuon kay para gyud makaatubang sa Ginoo. Muna kita sad kung gusto sa tang mabalaan, ang first requirement is biyaan gid ang tanan. Si Kristo man ang gitawag og balaan sa tanang balaan, the Holy of Holies. Monang ang iyasang imbitasyon nato, kung gusto mong musunod nako, biyae gyud ang tanan. Sa atong ebanghelyo karon, ang images nga gigamit sa Ginoo mao kining bahandi o kining mutya. Ang bahandi kuno murag ang gingharian sa langit, murag bahandi usa ka treasure nga didto sa umah niya nakitaan, nakalutan sa usa ka tawo, ang iyang gibuhat, gibaligya niya ang tanan niyang katigayunan o gipalit niya ang umah. Nya mura sa kuno nig mutya nga nakitaan sa usa ka negosyante, ang iya sang gibuhat gibaligya sa niyang tanan niyang kabtangan o gipalit niya ang usa ka mutya. Kanabitang panultihon nga way kalipay nga mapalit, way kalinaw nga mapalit, way presyo ang kalinaw nga tinud-anay, way presyo ang kalipay nga tinud-anay, labaw sa tanan, way presyo ang kabalaan. Muna dinis atong parokya sa pagkakaron, mao gyapon ni atong dadon ngadto sa Compostela. Wa gyapoy presyo ang ato mga sakramento. Ang ato ra gyud love offering. Ngano man, wa ay puay presyo ang kabalaan oy. Dili na nato pwedeng mabutangan og tawag na tag price. Ang kabalaan dili mapalit. Unsaon man na atong maangkon pinaagi sa pagbiya sa tanan. Ayaw gyud sa gula ang Ginoo ug ang kalibutan. Pili agyod ang kalibutan o kaha ang Ginoo. Nyag mo pili gani kas kalibutan, mao na nang ma-stress na ka. Kay ang kalibutan dili man makahatag og kalipay og kalinaw. Ang ihatag sa kalibutan mga igsoon kana ra gyung problema, kabug-at, kahasol niya ang ending kamatayon. Mao ra ginaihatag sa kalibutan. Kining tanan nga butang sa kalibutan, balay, yuta, kining ato mga profession, mga ato mga opisina, kanang mga pagka-elected, pagka-politicians, pagka-pari, tanan nga niya sa kalibutan nga murag makapanindot nato pulos gid na dili makahatag og kalipay. Pero kining mga butang sa kalibutan ato nang makudik
ngadto ni Kristo, makunik na nato sa pagtuman sa gustos Ginoo, ato nang makunik sa pagkakaplag nato sa Ginoo, kana mahimo nang malipayon ta ginamit ang mga butang sa kalibutan. Pinanglitan kining atong slot, unsa may gigamit nimo pagpalit og slot? Kwarta. Nya kini palit man kag slot pinaagi og kwarta, unsa may ihatag sa Ginoo nimo, dili kahasol, dili kabugat, kung dili kalipay o kabalaan. Ngilingay mong tupad. Na gusto ka mabalaan kada adlaw. Nya o gusto ka mabalaan kada adlaw, palit og slot kada adlaw. Ana na siya. Kining atong grace, tag 100 pesos ra gid ni, nadako pa kay nig balanse. Napanis mga 600,000 kapin. Daghan kayong slot, daghang okasyon nga makapahimo natong balaan. Nya 100 pesos ra. Ibaligya ang tanan. Pasabot, ayaw gyud limit sa pagpalit og slot. Ayaw pag-ingon, mopalit ko og slot or mutabang ko sa akong isig ka tao pero dinhilang kutob kay kaning sobra ako ni. Ayaw. Basta sige gyud palit unsay tinukmod sa imong kasing-kasing buhata gina basta para sa Ginoo mo nang ibaligya ang tanan. Unsa gaytoy tubag nato sa Salmo? Sa itong tubag, nindot man to kayo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Kana bitang mobuhatag mga butang nga ang tumong nato nga makonekta sa Ginoo, mabalaan ta, dili gyud na ikamahay. Wa diyo'y tao nga nagsigig hatag og tabang sa simbahan sa tinud-anay gyung pagtabang ba? Kanang naagi gugma nga nagmahay. Wa gyud. Pero daghan kay mga tao nga daw kaayong manghatag ngadto mga isig ka tawo, mga kabos o kaha sa simbahan, nagmahay-mahay gid sila sa ilang kinabuhi. Mingon lang may pag dato sa naining ingon ako nga iya kuno kong bangkahag kaon, di lang kumusulti kay niya ra na sa ato sad unya sugarol man kay si ato panahon na mao tong imbis nga gidayon niya ang pagbangka na kog kaon pag humas misa nako Santo Niño, iya kong giingnan dre sunod na lang dre aw sila na lang akong pamilya mo imo anha dre kay di pa koy gibuhat sa balay, importante kayo. Ang unsa ba di dito man sa derby di ay nagderby man di manok kay sugarol man kay tanan. Ang resulta ko no sulti siya nako few days after ingon siya nga pastang di malasa din na makak ko ato nya onya astang pildiha hinon nako 250,000 kapin man tingin to yang pildi. Jesus ni bangka pa kong father dito di mahurot 10,000 oy. Ana ona magmahay-mahay ka eh. Basta gamito nimo ang imong bahandi para las kalibutano nimong katagbawan, magmahay-mahay ka. Pero imo nang ihatag ngadto sa Ginoo, pinaagi aning palit og slot, tabang sa mga simbahan, tabang sa mga kabos, basta lagi pilo-piloon ginang imong kalipay. So manghinaot ta ang ato untang mga leaders, labi na gid ato mga political leaders dinhi sa atong nasod. Niini karong mga panahon na magbag-o ta sila, dili nanta magpatuyang og gamit anang ilang gahom nga kalibutanon og mga bahandi sa ilang personal nga mga kanang kalipay, kung dili niya daghan kay karong nanginahanglan nga mga katawhan nato, mga kabus og mga nang wadag mga balay tungod aning ni ang mga bagyo, mga baha nga nahitabo, maunta na ilang atimanon. Dili ning pagsigig kinihaay, siging priso, siging binakakay, ana kapoy na. Sobrahan na kayo ang atong kakapoy aning mga buhata. Muna ang ato sang iampo ang ato mga government officials nga matinud-anon sa kayong nag-alagad sa katawhan. Hinaut unta malig-on sila o kanunay silang malipayon sa ilang kinabuhi.
Mga igsuon, atong ipadangat ang atong mga pag-ampo ngadto sa atong maluluyon og mahigugmaong amahan og malaumon kitang moingon, Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa ug ang mga kaobispuhan magiyahan ug madasig pinaagi sa kinaadman sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga sa tukmang paagi gamiton nato ang material nga mga gasa nga gikinahanglan alang sa atong kaayuhan, inay mamahimo kitang biktima ug maulipon sa kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga sila nga nangita sa kamatuoran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila ug mutuo kang Hesukristo, ang labing bililhong perlas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-atiman kanila, mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhia, makadangat ngadto sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo among Dios, patalinghugi kami. Langit nung amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, pimaan sa gugma sa kining pano, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga sa pangaliha, ihatag na kanamo ulangit nung amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. For light, we wait in darkness, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. For peace, our world is troubled, longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us, make us your living voice. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang langit nung bahandi. Nya mahitabo ra ni ato ra ning makaplagan kon andam tang mobiya sa tanan aron pagsunod og pagtuman sa sugo sa Ginoo. Padayon mo og palit o padayon tagpalit sa ato mga slots kaning grace, God's rewards and complete elation na patay daghang slots. Tag 100 pesos per slot rani, nya na ay 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya padayon sad mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod aron sa inyong pagsigig view, like, share o subscribe kada adlaw. Makapadayon ta pag-expand sa atong pagpaambit sa atong mga pamalandong o mga misa, nya makahatag sa ni o gamayng income sa atong parokya para sa atong expenditures sa charitable expenditures. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.